Sumunggos na at ang tinunuan ng munggos. Napa dito tayo? Napa? Gisaga. Dagbiko. Tulura dahil tulura. Okay. Biko. Kay wala mi nakapang malitog kuan kay pining lagi hapon. Anak lang na ay batong pako kay magdawas. Pila ning biko, ma'am? Ang gindiro ninyo ma'am. Basta pa lagi mong buhok lagi. 150 ko lang biko. Imong 50. Difference. Good morning guys, na nami dari guys sa. So naghakot pa sila. Hala nag-iisi lagi to. Sumunggos na at ang tinunuan ng munggos. Napa dito tayo? Napa? Gisaga. Dagbiko. Tulura dahil tulura. Okay. Biko. Kay wala mi nakapang malitog kuan kay pining lagi hapon. Anak lang na ay batong pako kay magdawas. Ano munggos di kay nangita na. Tinunuan munggos. Pakbit na kuha na ka. Oh, hipos na kay kumana kagligo nak. Anay kuan wala na kuan tawag nito. Hurot na. Ano galisod-lisod? Ate. Oh, hipos. Magluto na lang ng sudan. Luto na lang ako kay wala may sudan. Pero na gamay bayin ako mong gusto. Yeah, guys, wala mo mapakita gin sana pagluto to hang giluto guys, kuanra. Ika-upat ka putahe ra gahang biko guys, diyan nahurot. Kuan pito katab nga biko. Diyan dari na punta guys sa hang garden kay ha sa pun pakiton sa kuan. Wala mo na pakita guys sa gipang luto na guys kay malagi na dali na ko guys kay kuan kanang magpanahon nga na sa guys kanang murag di ra kadyo sa init pero naisigdagom kay malagi nag-uwan lagi sa laing lugar ya saba ka jud panday dito oh. So asa mo pakiton dari sang sikwa guys kay nanay dak na so makautan na dito dani na. Ja nagbit senior ang kuan ron guys. Mga estudyante. So makautan na dito dani guys. Ja dari pas gilda hang gibutangan og malbiri na daghan pa kadto sa bunga. Bag-o na po ni siya nga punuan ang itugsok. Kay magpulong ko na to guys. Haman tong pamulungan to anya harap ang ipang tugsok dari na ayan ay tugsok na. Tapos pikas dia. Ja manghinlo mi karon dani guys kay kuan na murag init pa karon guys ja mga hapon-hapon mo kuan na ni si Jamo. Kaliteran ni si Jamo uwan nga kanang di makabasa sa juta na mo juta guys arang kaugas nga tanan pero agubang lugar ron sa Mindanao ug sa Davao grabe aguwan guys kabaha anja nakabalita day ko guys nga naay kuan naay nadatugan lang sa kapamilya grabeng kaluoy man ang amping mong diyan tanan dia sa Mindanao kay wa jud kuno undang ang uwan dito sila ha diyan na murag padung na pud ning uwan na oh. Jadi ra ba diri sa kadyo nga mubagsak og kusog kay apilan man gud og hangin mo nang wajid na nga mga laja na niyang mga kuan oh. Mga laja na ag mga tanom guys kay dili kadyo makabasa ag taligsik. Unsa muwan lagi si Jan di pud madag di pud kuas juta ba kay tabanan lagi pud sa hangin. Jawa pa jud ko mahuman-human dali sa mga trabaho. Grabe. Karon nagkuan mi kanang sugod mi upang hinlo na pud diri sa gawas kaya hanap po na sa panangtangon diha guys. Jarang sa juha man nahurot tagahang tanom kay tanom. Aron sa juha nahurot tagahang sudaan kay mo lagi na tulura ka putahe. Pati gang biko nahurot pud. Basta mag-display kog biko na to guys sanang dali ra kadto mahurot. Di na kinahanglan nga i-online. Ja tigumo ning kuan guys kay nagdako inganis buhol matudahin na nanurak dagto kay nagdako mga liso ba ja kanis da kay nindot na siya kay puti
Kani ang puti. So ang tawag dani is alas 4. Na ako'y puti dani og yellow. So katuto ay yellow. Diya guys, kanang sikay-sikay sa amin dari kay kaluto to silang duha og pansit kanto na lang may ilang giluto kay kuan wala gina na kurot ag kuan ganahan ra bantas kristil og ganang pakbit pero na may lutuonon pa noon kana may gulay dadto nga kuan kalabasa. Diya mamahaw sa po guys kay human mo ato na po ko sang amo kay na po dahang buhaton dadto daghang kadyo ko wa pa na ba display dito sa sud guys oh. Duty na pud ko. A few moments later. Kadang majong hapon hapon gabi na di ay diya nari ko dari kapahuway ko guys kay kuan murag arangkada na pud ning hang likod og sakit kay malagina todo kaskas todo mikos todo daghang buhat guys manang dagi kan ko kan pa jud ko nagmassage manang kuan pa jud guys kanang atong pangsig marag grabe kinahanglan man jud ta manginabuhi kay para lagi kakaunta makapalita og bugas unja kuan guys kanang nabala ka lagi ko karon kay nakakita ko dari sa newsfeeds pag tan-aw jud na dari nga naalagi naglandslide ja murag ang pagbasa dadto murag sa kapamilya nga nadatugan grabe lord taon kanang adyon taon sila pasag dito sa mga taga Mindanao amping taon mo diha kay murag naa sa Mindanao ang kusog kajong uwan ja nagibaha na dito ja uwan nagilandslide ja amping mo diha tanan diha mga nasa mga lugar bitaw nga mga delikado kay malagi narang ka humok na kajuguan kay pilan aw humok nag mga juta ba kay pila na kaadlaw na nagsiguan sa daris amo wa jud ni uwan kanang kuan na siya baka mo taligsik ra di jud makabasa sa mga tanom uto na mubo pa itos ni ganiha kay wa jud ni kanang kasagado ba aw des ni agi adlaw murag kasug to kay murag nabasa jud ang amuhang kuan ay gahapon na siguro to ni anang kasagag kanang uwan pero karong adlaw wa ja malagi na akong watom silang duha kay silang kuan kay mo greet day meron ng happy birthday ni Ma'am Edina Kanyeti nag kanang buutan kadto na sila guys nasa kanang Leyte unsa guys kanang maron din nihang video kay malagi na ako ka video ganiha kay wa ko ka video dato sa resort kay bawal man mag video kana mag-massage wa ko na ka video dagang cellphone pod lubat manang di ko maka-video sa labi na itong lugar kay na mga sounds di ka pwede mag-vlog nga na sounds sa kinahanglan man ko mag-uniforme guys kay basta adto na ko sa mga resort mag massage daghan mga mga masahista dari pero usay tawgon man ko kay namon ko'y kanang murag card ba nga pwede kang mo sulod sa mga resort pwede kang mo massage kay na kay namon ko'y kuan kay nag-eskwela man ko guys og isda unja guys maroto among vlog kay mo greet lagi ming kuan sa tong panawgon sila mo greet ni happy birthday nilang upat kaming upat ni Papa Edi kay dali na sige pangatawa sila dali so mo greet day mi karon og happy birthday ni Ma'am Edina Kanyete so daghang salamat sa imuhang subaybay sa imuhang pamilya pura na pagka namo among igsuon ja more birthday to come and God bless I love you Bye.